Magampo kita. May gugmaon, Dios nga balaan, Dios nga makagagahom sa tanan, Dios nga adunay puno sa grasya o gugmang way paglubad. Kami Ginoo mapasalamaton karong taknaa nga kami imong gihiusa, itagaan og pribiliyo nga makasimba kanimo, makatagamtam sa imuhang kaayo, maka-eksperyensya sa imuhang pagkabuutan kanamo. Amahan, kami Ginoong Dios nangayo kanunay sa imuhang panabang. Karong taknaa o Dios, kami maminaw sa imuhang pulong nga maoy pagkaon sa amuang kalag, kay nasayod kami o Dios nga kami dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga mugawas sa imong baba. Ginoong Dios, tudloi kami. Pinagi sa imong pulong sa pagkinabuhi nga matarong pagkinabuhi adunay kahadlok diha kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. May buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo sa matag usa nga niya karon diri og ako nalipay nga kita usab no nagtipok na pod. Nagsimba sa tumbuhi nga Dios og nagkahiusa diha sa presensya sa Ginoo. Atong niaging Thursday kami giimitahan no mao tambong og usa ka kasal. First time na ako tong naka-experience sa mga kasal nga akong giapilan kay dadto gyud sa tumoy-tumoy sa bukid. Pamilyar mo ang Kitaw-Taw? Nay usa ka lugar dadto nga ginatawag nga Stonehouse o ang ilang tagline kay where the clouds meets the mountain or something like that. Medyo tumoy-tumoy na ba? Ya sa kadaghanan nga mga lugar nga gusto gyud sa bride nga mag-celebrate sila sa ilang ika-25th anniversary, dadto gyud sa tumoy-tumoy sa bukid. Ya kaning bukira prone gyud kay siya sa ulan, no? Ulan gyud. Una nga sa pagminister nako sila, sige silang paampo nga pastor please ampuy gyud nga dili mo ulan. Kay kun muulan gyud na, kay naman sila sa gawas gud niya ang view sa pagkasal gipalibutag bukid ba. Nindot gyud kayo gyud basta di lang gyud maulan. So nagampo ko, sila po nagampo, nang hangyo og ginang taon, matod pa sa testimonya sa bride sa nga Lord, regaluhi lang jud ko Lord please. Ayaw lang ulan ni. So niabot na ang takna no sa date sa kasal ni biyahe medyo layo-layo gyud kay duol na lang padulong Davao. Salamat ko sa Ginoo kay nakaabot mi safely. Og dadto sa pag-conduct sa kanapagsugod na gibitaw sa ceremony, narag medyo nag-action kanang clouds diol katipok na unya nay init niya pagkataod-taod mo ka na pod bitaw ka na mulandong na pod basig mo na ni. Pero salamat gyud sa Ginoo kay throughout the ceremony nindot kayo ang klima, dili init, dili po kay siya inana kanang gloomy, perfect weather ba. So pagkahuman gyud nakaingon gyud mi nga gitubag gyud sa Ginoo ang pag-ampo. Kay nga naman mga 1 hour after sa kasal ni bundak ang kusog nga ulan. Igo-igo ra gyud nga nakahipos na ang mga instrument no, nakaplasta na dato. Bundak dayon ang ulan og sa reception na of course dadto na mi sa venue nindot gyapon. Pero nakaingon jud ba no nga ang pulong sa Ginoo gyud. Makaingon jud ta nga tinuod jud kay kanibitong sa Salmo 34 nay portion diri nga na taste and see the goodness of God. No? Matilawan gyud nimo og imong maeksperinsahan ang kaayo sa Dios. Og ang Salmo 34 diri ta mo tutok og tagaan natog pagtagad og akong basahon
Matod pa sa pulong sa Ginoo, pasalamatan ko kanunay ang Ginoo dili gyud ako muhunong sa paglitok ug mga pagdaig alang kaniya. Daygon ko siya tungod sa iyang nabuhat, mamati unta og malipay ang tanang nag-antos. Duyog kanako sa pagsangyaw sa kahalangdon sa Ginoo. Mahiusa kita sa pagdaig sa iyang ngalan. Nagampo ako sa Ginoo ug itubag niya ako ug giwagtang niya ang tanan kong kahadlok. Dangup kaniya o kamo magmalipayon ug dili gayud mapakyas. Kining alaot misangpit sa Ginoo ug gitubag siya ug giluwas gikan sa iyang mga kalisdanan. Ang anghel sa Ginoo manalipod sa mga may pagtahod o kahadlok sa Ginoo ug luwason niya sila gikan sa katalagman. Sulayi og makita ninyo ang kaayo sa Ginoo, bulahan ang tao nga modangup kaniya. Kamong piniling katawhan sa Dios, pasidunggi og hadloki siya. Kay ang may kahadlok kaniya dili gayud mahikawan sa ilang gikinahanglan. Bisan na mga leon kapsan sa pagkaon ug gutomon apan ang musalig sa Ginoo dili gayud mahikawan sa ilang gikinahanglan. Dali nga ri kamong mga batan-on o pamatiya ako kay tudluan ko kamo sa pagtahod sa Ginoo. Buot kamong magpahimulos sa kinabuhi ug mabuhing dugay ug malipayon, likayi ang pagsultig dautan ug ang pagpamakak. Biyai ang dautan ug buhata ang maayo. Paninguhaa ang kalinaw sa tibuok mong kasing-kasing. Bantayan sa Ginoo ang matarong ug dunggon niya ang ilang pagtuaw. Apan kasilagan niya ug puuhon ang mga dautan aron dili na sila mahinumduman. Nagsampit sa Ginoo ang mga matarong ug sila gipatalinghugan niya ug giluwas gikan sa tanan nilang kalisdanan. Duol sa Ginoo sa samdan ug kasing-kasing ug luwason niya ang nakabsan na sa tanang paglaom. Daghang kalisdanan nga antuson sa matarong apan luwason siya sa Ginoo gikan nining tanan. Ampingan siya pag-ayo sa Ginoo ug dili siya kabaliag bukog. Ang buhat sa mga dautan mauray makamatay kanila ug silutan ang nasilag sa mga matarong. Luwason sa Ginoo ang iyang mga sulugoon ug dili niya silutan kadtong midangop kaniya. Pagka tamis, yan bitong presko kayo. Ang pulong sa Ginoo kanatong buntaga gyud, no? Katong mga pulunga mo kato ang mga pulong no gikan kang Haring David. Sa dihang siya naka-experience sa kaayo sa Ginoo pinaagi sa paghatag kaniyag kagawasan gikan sa kamatayon. Kay aning taknaa panahon sa ganang gisulat ni David, siya gilakag ni Saulo. Kini bitong hari nga nagselos siya ha. Kay siya gipili sa Ginoo kanila laging selos lagi makakuan gyud. No kay gilakag siya kay patyon kay threat siya sa iyahang trono ug nagpadala og mga assassin. Si Saulo paglakag kang David. Og si David wala na lain choice. Og ang lugar nga iyang giadtuan didto pagyud sa lugar sa mga Pilistihanon og kaning lugar gitawag og Gath. O kung imong tanawon kaning Gath mo kani ang hometown ni Goliath nga maoy iyahang gipatay, no? Pinagi sa grasya sa Ginoo og ani nga panahon gilakag sang naay gusto mo patay kang Haring David, dito po sa padulong na karon wala say choice dito sa Gath, napoy mga tao nga ilado kaysa nga nagpatay sa ilahang
hero nga mao si Goliath o either way na miligro ang iyahang kinabuhi. Pero ani nga time, grabe gid kahadlok yun. King ka grabe kahadlok ka yung anang grabe ka overwhelming fear ang na experiencehan ni David. Although na iyan namang na-experiencehan ang kaayo sa Ginoo, yung sa pag-deliver sa mga lion, sa mga bear, sa kamot ni Goliath. Pero ani nga time murag nalimtan to niyang tanan. Nakafocus lang sa ani nga sitwasyon o na hunahuna siya usaon paglikay siya nga magpabuang-buang ko. So dito gipa na inilaman si David, gidala siya sa hari sa Gath o gigna ng niya ang katawan sa hari. Kalo gidala man yung tawahan na dire, daghan na kay kog buang nga tao, buang po ninyong gipa atubang sa kwa, ipalayas na diri, ipahawala na sa kuang pananaw. Di na ko ganag kinahaglag buang kay daghan na kay buang diri sa kuang gingharian. So tungod niya na si David dito siya sa langob o muni ang iyahang gisulat nga mga pulong nga iyahang na-experiencehan ang deliverance sa Ginoo. Nga ang pag-rescue sa Ginoo o walay laing mga pulong nga nanggawa sa iyang mga ngabil, mga pagdaig, mga pasalamat, mga appreciation sa unsay gibuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. No lisod ang sitwasyon, grabe gayud na nasa sa bingit sa kamatayon, apan nagrasyahan siya sa Ginoo, nakatagamtam og deliverance o kaayuhan. O diri mo ni iya mga pulong nga gipangsulti. Daghan kay ni rich kay ni siya nga passage pero mag-focus lang ta sa verse 15 paingon sa 22. No, muna nga isip usa ka katawan sa Ginoo, importante gayud kining gitawag nga pag-engage sa prayer. No, muna ato ang titulo karong buntaga ang pag-ampo nga mainiton ug walay paghunog, pero ang in English ani engage in fervent prayer kay bukin ni ang ikalima nga core values nga atog yung gitagaan og emphasis diri sa GCAF kining engage in fervent prayer. No matod pa ka ni John Calvin, prayer is the chief exercise of faith. Kung ikaw aduna nay relasyon diha kang Hesus, kung ikaw nakatagamtam na sa kaluwasan o ikaw nahimo ng anak sa Dios, ang pag-ampo no mo nang gininhawa sa usa ka Kristohanon. Kung ikaw usa ka nahimo ng bag-o diha kang Kristo, makita nimo ang Kristohanon nga tinud-anay buhi ang iyang pagtuo tungod kay siya nag-ampo. The chief exercise of faith. Now, if you claim that you are a Christian and you are not practicing prayer in your life, now, susiha ang imong pagtuo. Kung tinuod ba yun na kay matod pa ang prayer is the chief exercise of faith. O kung mag-agree ko ani, no? Walay Kristohanon nga dili mag-ampo. Kung ikaw Kristohanon, kanunod jud kang mo-commune, mo-communicate diya sa imong amahan sa langit o giplastar na ni Jesus ang dalan padulong samahan kay matod pa ni Jesus, ako ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto samahan kun dili mo agi kana ko muna nga we pray in the name of Jesus. And matod pa ni John Piper ingon siya, prayer as intentionally conveying a message to God. Intentional nga pag-convey og message. So, ginalaman kita, di ba? No, naka-i-communicate na Facebook or sa Instagram. Uso pa ba karon ang SMS? No, murag mingaw ng akong SMS. Kana bitong message, bitawag kasagara ng message ako madawat, di alas messenger. No, nga man, sure ball daw nga madawat. So kaning sa SMS daw nay panahon nga basig musimang ang message o di gyud mo madawat mo na nga badigurado na lang gyud ang uban. Nga aron makuha yung message kay tanan naman na ay messenger muna na dadto na sa DM, PM,
no, na kay naganahan diya sa kanang online selling, DM lang ma'am, 123 123. Oh. Muna mo ka naman intentional, di ba? Intentional ang imuang pag-relay sa message. No, na kay gusto isulti, isulat, pero kita dili na kinahanglan pa, no? O Lord, the line is open diha sa Ginoo. Nga naman, gidawaton sa Ginoo ang pag-ampaw sa iyang katawan sa mga Kristohanon because of our union with Christ. If you are united in Christ, you are accepted by God as His beloved child. And therefore, we communicate message to God. Kumusta man ang mga messages nga imuhang isang atya sa Ginoo, kung ang Ginoo na ay kung naamoy group chat sa Ginoo, daghan ba kag message nga imong na-send siya or mingaw kay ay hara ka mo send kung na kay gikinahanglan. Lord, patawad. Daghan og confessions, daghan og mga daghan tag gusto isulti sa Ginoo. Muna ang prayer, no? Intentional, dili siya randomly, intentional gid siya nga pakikistorya sa Ginoo. So, diri sa Salmo 34, ato lang yung tubutan ning 15 to 22, nganong ang usa ka simbahan kinahanglan man gid ta mo engage og pag-ampo, no? Pag-ampo gid ba? Fervent prayer. Og dari atong makita ang sa pag-ampo, klaro natong masinati ang pag-atiman sa Dios. Mo kanang unang nga punto. Duha ra gyud ni ka points karon. Maklaro natong masinati ang pag-atiman sa Dios. Matod pa, no, makita nato ang pag-atiman sa Ginoo pinaagi sa paghatag kanato sa iyang bug-os nga pagtagad. Ganahan kay ko ng bug-os. Inyo nagakadunggan kanunay? Bug-os. No, kanag yung why kanag ikaw ra gyud og wala nilain pa ba mo ra bug-os nga pagtagad. Kanang sincere gyud, nang attentive gyud nga kabantay mo kanang tao nga makikstorya ka mura kayang ganahan kay istorya na. Ayang mata galiraw-liraw. Pero ang Ginoo, ang iyang attention is bug-os. Focus siya. So bug-os nga pagtagad, matod pa sa verse 34:15, ang mata sa Ginoo nagtan-aw sa mga matarong. So pasabot na nga ang attention, ang iyang watchfulness, ang iyang pagkaamahan, kanunay nagtan-aw sa iyang anak. Na-appreciate na ko ni kay nakoy bata, gitawag og kining 4 years old lalaki. Ang ngalan kay Zandro Joe. Nagtumidad to sa bukid. No, kay ko ka-focus ha. Kanang words of kay akong mata kanunay siya. Kay musaka naman po, munaog na po, mudakan-dakan naman po. Kun di ko mahimutang. Kumawala sa sakong panahon, asa na ba kani kay basig narabay taas kay hagdan basig asa to pud to sa ubos. No? Kadakop na ba katog mga alibangbang, dadto na ba katos pangpang muna nga nakusian ako. Kay kami kaliukan. Nihilak in taon bata. Pero sao taman, no kay para so kay papuyo ba? Di ka puyo ning bata eh. Kung bata lagi, basig ako sa unama, inanam ako sa unama, di ko kapuyo. O naman gid ako nginahan diri. Sa nga mana karon. Congrats. Pero ang amahan, ba? Ang pagtan-aw sa amahan na agyud kanunay siyang daghan na mga bata dadto. Pero kaning bata naagyud siya akong pananaw. Of course, na akong si Mermer dadto. Katanaw gyud ko siya pero mas lahi gyud pagtanaw sa manghod. No? Grabe gyud. So, muna nga, ang mata sa Ginoo nagtanaw sa mga matarong. Daghan man ang katawan sa kalbot na pala takabok, 7 billion. Pero personal ang iyang treatment sa matag usa niya ka anak. Kung unsa man karon ang imong giagian karon, maging ka Lord, murag natulog na lang ka Lord. Murag wala kan mo ako nimo gipansin Lord, mura naman kog nag-inusara na nining kalibutan na sayop na nga pangunahuna. Kay ang mata sa Dios
Nagtan-aw kanimo, kabalo siya sa imong sitwasyon. Kabalo siya sa unsay naa sa imong kinabuhi karon. Kabalo siya matod pa sa pulong sa Ginoo, giklaro namang gyud nga kumahulog ang usa ka buhok nimo sa imong pag-shower. Kabalo ang Ginoo. Kung pila nay nabilin diha. Pila nay na minus. Nakabantay mo sa akong hinapay karon. Pinatabo na. Kaya nga naman, so una dari na, karon ni katas, pero sige lang. Sige lang. Mawot ra yung panahon nga na redemption na ni balik na di siya. Ang akong gusto ipot pasabot, concern ang Ginoo sa imuhang kinabuhi. No? Ay nga atensyon na si mga, nga bala ka man ta, kaya nga itong una-una, murag ikalimtan na ta sa Ginoo. Kaya nga naman, if you are righteous, ang but pasabot na naki-relationship siya. Nahimutang matarong si David, ningon siya dari, matarong waman nagpasabot si David nga, ang taong matarong, di makasala. Ang taong matarong, wanay sayop kay klaro, mangyod nga si David, kasala man siya. Ani galing nga time before siya niya ito sa gat, na makagali siya, giyang gibakakan ang pare. No? Na makaksas pare niya, nakakaon sa pan. Pero ang point lang diri is, ang atong righteousness is dili man sa atong mga paningkamot, dili man sa atong paghago, pinasikad man sa imong pagtuo, paghiusa diha kang Kristo Jesus. No? Muna ka ikaw na himong matarong based upon the works of Christ, perfect righteousness ngayang na-accomplish diri sa kalibutan, sadyang nito ka, iyahang ining gihatag sa imuha, o karon nahimo kang matarong tungod sa gibuhat ni Jesus alang kanimo. O of course nalimpyuhan na atong sala, na-justified na ta. Praise the Lord. Muna nga open na ang presensya sa Dios sa tanan nga moduol kaniya. So mato pa rin, matod sa pulong sa Ginoo, ang iyang mga dunggan maminaw sa ilang mga pagtuaw sa tabang. Grabe, dalunggan, paminaw. No? Daghang mga tao nga ganahan gyud paminawon. Nawa. No, kana yung na-attention si mga ang imuhang mga mulo, ang imuhang yung mga kasakit paminawon, nakabantay ba ka ana? Mo ganahan ka ana. No? Pero ang Ginoo, kung iyahang anak buduol kaniya, iyahag yung paminawon. Ang iyahang pagtuaw, hilak. Kabalo mo, sa dihang namahan ako, sensitive na ko sa hilak sa kong anak. Labaw na ang mga mama diri. Nahilak, papansin rin niyo. Napo hilak nga utong, kanisa grabe na gini, murag nasakitan na gini. Napo hilak nga gutom. Napo hilak nga palang. Tingali, na ay something wrong. Di ba, ang bata mo communicate through crying. Through crying aron makakuha og attention sa ginikanan. Ang Ginoo atong amahan. When was the last time that you cried out to God? Kanang nihilak ka ba? Kanang di man necessary tingin ng mutulo gining imong mga luha, but you really nituaw ka ba? Nga namin itong niluhol ka o gisurrender nimo ang imuhang kabugaton diya sa Ginoo. And God listens. Why? Because He is your Father. Imo siyang amahan sa langit. Ang iyang dalunggan na kanimo kanunay. Sa verse 17, mituaw ang mga matarong, matod pa sa pulong sa Ginoo, o nagpatalinghog si Jehovah og nagluwas kanila gikan sa tanan nilang kalisdanan. Amen. Giluwas sa tanan nga kalisdanan. So meaning mo din siya nga klaning klase nga pagtuaw dari matod pa ni Haring David, no, gi-consider niya iyang kagulingon nga kining alaot man diri sa verse, but iya siya is ang the poor. The poor cries out to God. Muna ang ingon ni David, ang alaot misangpit sa Ginoo, gitubag siya o giluwas gikan sa iyang mga kalisdanan. Mo din nino, when we cried out to God, we must consider ourselves poor, nga empty, nga wa gyud mahimo kung walay Ginoo gyud. Kana bitong Lord, wala na gyud.
Anang surrendering all to the Lord. Ingon siya din, no? Nagpatalingog sa Juba og nagluwas kanila gikan sa tanan nilang kalisdanan. I don't know unsa nga kalisdanan ang inyong gi-go through karon. Tingali na kay kalisdanan sa pinansyal, no? Kanino? Financial strain. Tingali morag, no? Kana bitong pag-alas gatas bitaw ambis kanang white tingo kay mana. Uraga siya nakakabalaka, no? Financial strain, mata, I don't know, nag-comment ba nga usa ka ahente sa nga murag naay silent crisis karong panahon na. Nga murag lahi gyud ang dagan sa negosyo, sa trabaho karong panahon na. I believe, no, nata sa kalibutan nga gatuyok unya, siyempre naging mga kausaban, tingali inana man gyud ang ups and downs man gyud, pero na ministry burdens kung ikaw sa ka minister karon niya na mga kabugaton or sa trabaho nga burden imong giagian karon naa ba, no? Or family conflict murag naay kagubot taguliyang diha sa inyong pamilya karon, betrayal, gitraidor ka, no? Naay nagpasalig si muha nya wala gi tuman, na naay temptation, no? Naay gusto na naay sala nga gusto nimo malingkawas pero murag panahon nga naay sa imong kaliyon na imo gyapong mabuhat naay temptation kanunay murag Lord tabang spiritual dryness, anxiety, opposition mo ba na ang imong trouble karon nga imong na-experiencehan ang kalisdanan, mga grabing kabugaton, kapiligruhan, kasakit sa emosyon, pagkawalay mahimo og desperasyon, pangayo og tabang. Igsoon, cried out to God. Muna siya, no? Isalig sa Ginoo unsa man ang kabugaton nimo karon kay iyang saad nga ikaw iya gayong tabangan. Now ang daghan ang kalisdanan sa mga matarong. Unsa? Apan si Jehovah nagluwas kaniya gikan kanilang tanan. Daghan gyud. No, ingon ni James, do not be surprised sa many trials nga imuhang gatubang karon. Do not be surprised. Ingon ni Jesus Christ, in this world you will have many tribulations. Daghan gyud. No, daghan mga kalisdanan left and right bago pa nasulbad ang usa, nanapuning usa, ano kaning duha ka tawo nga perminti gara gapanuktok sa tungpultan kani ba si Judith og si Juna, ug na daw ikatuluan ni. Basta na ikatuluan ni karon, bisita ni sila kanunay. No. Tabang Lord. No. Tabang Lord daghan. Physical illness. Giklaro naman yun ni Pablo or ni, of course, no, si Apostle Paul, Peter, and even Jesus Christ, nga naagay mga kalisdanan. Nga dili gini siya mawala. No, walay kalisdanan dito na sa langit, but sadang naapata diri, naagay mga kalisdanan. Pero giklaro po sa Ginoo nga siya, kita iyahang luwason nining tanan. No, pangutana, pag name daw kalisdanan, mga pagsulay, sibong kinabuhi, bisa pagkaraan, nga wala ka gi-rescue sa Ginoo. Napakyas ba ang Ginoo kung ikaw Kristohanon gyud? Nagtuo kang Hesus, nabay kalisdanan nimo karon. Nga napakyas ang Ginoo sa pag-rescue sa imo, ha? Name it. I believe God is faithful. He rescued us. No, ang kaning word nga deliver. No, matod pa din naay ginatawag deliverance sa Ginoo, duha ka klase na deliverance of snatching away, rescue. Sama kang Peter na priso siya ato sa nya grabe sa ka ligro iyang kinabuhi niya ang simbahan, nag-ampo nga siya ma-release, and then God sent angels and released him sa prison cell unya nanuktok siya sa pultahan, nya giablihan sa bata ang pultahan, nya nangutan na kinsa man na ang naadiha. Anang bata si Peter niya, kamulo pa silang prayer nga i-rescue si Peter niya. Si Peter karon nanuktok na sa pultahan. So grabe no, ang pag-rescue siya ha. Na may nana po nga panahon na tayo mga pagsulay and God immediately answers our prayer.
No, na healing, instant healing dayon ang na-experience na uban instant deliverance nga sa addiction and anxiety. Tamay na nga klaseng nga deliverance pero napoy deliverance ikaduha kaning preserving endurance nga tagaan putas Ginoo o grasya nga ma-endure nga dili niya diretso kwaw na apan He will give us grace. Munang ingon, example na si Paul, so nagampo sa Lord, ang tangan niyang sakit, Lord. Siya nga, no, I will not remove that. My grace is sufficient for you. My power is made perfect in your weakness. Either way, you will experience deliverance. Now, karon, unsa man ang imong giagian, God is faithful. He is able to deliver us. Siya nagbantay sa tanan niyang mga bukog, walay usa nini nga mabali ang but pasabot anin. This is referring to David, siya yun sa siya pag-rescue sa Ginoo. But for us to this is a verse no pointing to the Lord Jesus Christ, the ultimate deliverer. No, this death on the cross gives us full deliverance from death and hell, and we are reconciled to God because of His doing on the cross. Christ is our ultimate deliverer. Luwason sa Ginoo ang iyang mga sulugon, dili niya silutan katong mudangop kaniya. Amen. Amen. Naagyoy kayuhan ang Ama atong matagamtaman kung kita mo dangop sa Ginoo. Ang ikaduha nga nung kita mo engage sa fervent prayer is sa pag-ampo makita nato ang hustisya sa Dios nagmadaugon ibabaw sa tanang kadautan. Kadautan. Muning ingon sa verse 16, no? Ang Ginoo supak sa nagbuhat og dautan og iyang papason sa kalibutan ng ilang handumanan. Grabe gyud. Usa sa mga burden nato tay karon ang nahitabo sa tong nasod na may mga taong gabi-biyay sa tuwa, ura karusa man Lord, nimo iyay hatod ang imuhang hustisya. Pero klaro kay sa Ginoo ang iyang pulong nga naay adlaw nga gitagana sa Ginoo sa tanan ng mga dautan. Ang dautan diri referring to the unrepentant, walay pagtuo sa Ginoo, nag-reject sa Ginoo. Muni ang dautan diri. Naa say panahon alang kanila. No, ang ilang influence, ang ilang legacy putlon sa Ginoo nga di na gyud na sila magpadayon. Sige lang, temporary ra na naa sila. But time will come, God will deliver us from these evil people. So padayon tagampo sa tong nasod, kay daghan ni sila dito. No, padayon ta instead ma-discourage sa tas. Ako sa ino murag na sobrang ko ka-discourage di na kay ko katanog news. Sige na lang ko tanog open play ani maghinapakay ko dito kay ngano man. Wala ni akong stress. Pero ang realidad pag human og anang pickleball ba? No, pag human og dula murag naman po'y bad news. Sige ra tag ka-discourage pero apa ko talaga ampo ba ka? Imo bang gipagawa sa imong mulo des Ginoo Lord ang nasod na mo Lord palihog Lord. Tangtangan ning mga dautan ni Lord. No, sa hirap po ato abong sayop kay didawat lagi ta. No? Sa ilahang mga deception pod lagi. So, ang dautan maoy mupatay sa dautan. So many point diri. Remember, suffering na ay purpose nga nung gihatag na sa Ginoo sa mga righteous, ang iyang purpose is for us nga ma-transform, conforming to the image of Christ to build us up. But the suffering for the evil people, it will destroy them eventually. Yes, righteous and evil individual will suffer, but na a different outcome. Ang righteous nga nagsuffer will eventually be transformed, strengthened by God. Ang evil people, when they suffer, it will destroy them. Madaot sila. Request na ako ang praise and worship team to please come. Klaro kayo ang pulong sa Ginoo karong takna. As people of God, we must be reminded that there is Father in heaven. Kabalo siya sa ato mga mulo. Kabalo siya sa tanan nato mga
kabugaton sa ato ang kasing-kasing sa pamilya man, sa trabaho man, sa negosyo man, sa pamilya man, sa imong pagtungha mga estudyante. If you are experiencing ng brokenness, kaning mga sorrow and grief, matod pa sa pulong sa Ginoo, He is close to the broken-hearted. Pinagi sa miniton o mapadayunon nga pagampo, masinati nato ang mahigugmaong pagkatiman sa Dios o masaksihan nato ang pagdaog sa iyang hustisya batok sa tanang kadautan. Requesting everyone to please rise, manindog ta ato ning kantahon nga kanta. And I want you to really yung understand every words of the song. This reminds us that in the name of Jesus there is power, there is deliverance, there is healing. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety, to every soul held captive by depression. I speak Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Say your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Come on, everybody say, set Jesus from the mount, Jesus in the street, Jesus in the darkness, over every enemy. Come on, declare, Jesus for my family. Yes, Lord, I speak the hope. Jesus. Oh, oh, oh.
streets. Jesus in the darkness over every enemy. Come on, sing. Jesus for the family. I speak the holy name. Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. For your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like fire. Ginoong Dios nga labing gamahanan. Aniyang imo mga katawhan o Dios nga nagdaig kanimo lahi-lahi nga makabugaton ng ilang ginadala karon. Ikaw ang among amahan sa langit na sayod sa tanang mulo sa kasing-kasing nga ilang gidala karon. Ikaw ang among amahan sa langit nga nagapatalinghog sa muang mga concerns, sa problema. Ikaw ang Dios nga mong masaligan. Mga kaigsunan, kung sa may naa diya sa imong kasing-kasing karon mga mulo, mga imong kabugaton, isugid ka na sa Dios. Atong nasayran karon sa iyang pulong nga sa maminaw, sa pagtalinghog, sa mga pag-ampo sa iyang katawhan. Ikaw, walay duha-duha, isangat ka na diha kaniya. Aron imo matagamtaman ang iyang deliverance, ang iyang rescue, Lord. Please help us, O God. Lord, transform my family. Kung na kay anak diha nga imong dugay na nimong kidaladala, imong partner ba nga murag paminaw nimo, murag gahay na gyud kayo ulo, di na paminaw sa mga, pray that to the Lord, pray Him to the Lord. Ang Ginoo mo'y magbago sa iyang kasing-kasing kaluwasan, iyang matagamtaman. Cry out to God. Kung sa may problema karon diha sa imong negosyo, murag paminaw nimo, Lord. Lord, murag hindi na gini maayo, please, Lord. Tabang, Lord. Lord, rescue me. Ikaw naka-experience na karon og illness, mga kasakitan diya sa imong emosyon baka sa physical, sa imong unahuna. Lord, amahan, tabang, rescue me, O God. Your name, Jesus, is above every name. You are the God of heavens and the earth, and all things are possible to you, O God. Lord, save our country, O God, from these evil people, mga corrupt, Lord, please. O God, help us, O Lord, redeem your nation, Philippines, O Lord, for your glory and honor, O God, please transform our lives, O God. Your name is power. Let us sing that song, your name is power. Come on. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn. Lord, we commit all these burdens unto you. Our Father in heaven, you are so good to us. Bless your people. In the name of Jesus, amen and amen. Tapapakan ng Ginoo.